asa naman sinupin niya akong isubo si Muha, kaya ako na naisulod ng harina. Tara, mami, oh. Kaya, sagin mo, oy. Tara, mami. Sige, mami. Isulod na, mami. Unsa man na imong ikuha nga sinupin nga buslot man na. Kuha na. Parang pupuon. Oh, tanawa na sa silong, oh. Kuha na, apel. Kuha ni mo, Maria, oy. Ali. Sunod di ba? Subukan lang yaw. Ali ba, sunod di? Ali ba? Dili lagi ko. Mama, kabali ko. Dili na ba, sunod? Dili na ba, sunod? Dili na ba, sunod? Atik pa, Jud. La, sorry. Oh, no. Ay, kasala, bigay ko pa. Ano igo? Bigo pa. Ano pig? Diri, oh. Mami. Unsa man, Maria? Wala pa na naluto. Ano ba si Daddy, oh? Nakatulog na lang noon. Nagpinahabot. Hapit na ni, kajut lang. Unsa man ka tanawa magkaon na yamo din nun? Kuya, na mo smart? Oh, naa. Kami pod. A few moments later. Ayo, kuya, na kay toyo. Ay, wala. Nahutdan. Ako na ah. Wala na. Maria, karon pa ka nauli ya kaganina pa man kanilaag. Karon pa, mami. Nagunsa man ka dito? Nagdagandagan, mimi. Nagdagandagan ka unya nang himasa ka? Wala ka kabalo nga makapas mo na. Dili man ko mapas mo, mi. Nga naman. Nagtimo naman ko daan. Asa man ka gikan? Anong karon pa man kani uli? Nakaandam na lang ko pagkaon sa paniudto niya. Ikaw gikan ka sa lang. Dalaga ka? Kadali lang god. Kinsa man ka? Ay, ma'am. Di uday ni siwan kabuhayan, ma'am. Timbayad, magudi mo rin. Maka niya sa opisina ba? Di ora man day ka kung makaasta ka kuyo kay kalakaw dito lakaw. Wala ko ibayad. Lakaw. Ay, pagdali ba kay pasipap sa